karon kay Isiga na gyud Yes. ang atuang Christmas Village 2023. But we assure you guys, dili pa lang na mao. Ay, dapat ay mga Yes. Mga SB nga kanunay nag-back up sa programa sa kapulisan. Maayong gabi, gabi! So, Pasko man gusto. Hindi nga para tayo, hanggang dito na lang ako.